Hello guys, mga unta guys. Kanon og adobong karning baboy guys. Ang sarap nito guys. Inaano ko talaga guys. Pinauga nga pagkaluto. Yan. Sarap guys. Ayan guys, oh, ang laki-laki. Yan, ang laki ng buto, diba guys? Ang sarap. Tingnan nyo guys, ang sarap talaga niya guys. Unang sobo ko guys para sa inyo. Sobrang sarap guys. Kaunta guys. Ang laki ng buto guys. Oh, na. Ito si mama be. Ha? Obe. Balat guys. Hihirapan ako guys kasi yung ano ko, ipin ko. Walang ngipon ba? Sud ka ikit-kit. Oh. Tignan nila gubog. Kukayong buto niya guys, oh. Lami kayo. Kaunta guys. Pitsil. Balik na.
Kan kayak nga bata. Ini kayo. Tao na. Ano si mama? Ano? Mama. Pangag samot guys. Hadlok man ko magpaibot guys eh. Hadlok ko magpaibot. Dalawan ka ay kong anesthesia. Hadlok ko anesthesia guys, kanang labi naggamay nga anesthesia, mahadlok ko ba? Pero kanang dako-dako, dili ko mahadlok. Oh my God! Joke lang. Wow!
Joke lang guys sa ay mo paninood. Kalawan yung kong anesthesia. Nakuha ni Bay. Thank you guys. See you next video.